Wake up with faith, walk in favor. Mayong buntag mga kapaglaom, mayong buntag Southern Mindanao. Kini ang inyong ubos nga higala dinhi sa kahanginan. Kapaglaom, Pastor Mark nga naga-uban kaninyo sulod sa usa ka oras dinhi lamang sa atong programa Maayong Buntag Southern Mindanao. And yes mga kapaglaom, kita nakig-uban naman karon sa ato nga programa dinhi lang sa Mayong Buntag Southern Mindanao. Ang ato ang programa magasugod ni siya 6:30 ug mahuman ni siya 7:30 in the morning. And we are glad with this day mga kapaglaong tungod kay unsa na pud siya ka adlaw nga kita makig-uban sa Dios. Kita maga-prepare karon pa lang daan sa itong mga buluhaton aron nga pag sunset mga kapaglaom kita makasimba balik diha sa atong buhi nga Dios, atong kalimtan ng ato nga mga kabisi o mo nang ginatawag nato nga rest day na nato mga kapaglaom later sa pagsalop sa adlaw mga kapaglaom. Yes mga kapaglaom, mga to ang buntag karon, grabe ka bugnaw gyapon. The same way pagkaudto init na pod kay Jensan pa imo mga kapaglaom, no? And yes mga kapaglaom, before kita magasugod sa to ang programa, ako kamong ginaimbitahan dinhi sa to ang ato nga Facebook page AWR Southern Mindanao, Hope Radio and Hope Channel of Southern Mindanao. Ang ato nga YouTube Hope Channel Generals. Then ato ang mga radio stations mao ang AWR 95.3 Hope Radio Southern Mindanao, AWR Tampakan and Mavia 89.7 Akmunan. Kini nga mga radio stations atong mga kapaglaom ato gining subaybayan kanunay kay time to time aduna tay kinahing mga nindot nga mga programa. And natay mga special episodes, natay mga matun-an nga bag-o matag lantaw nato dinhi sa to mga programa dinhi lang sa Hope Channel of Southern Mindanao. And also sa to ang mga kaigsuonan din ha, no? Good morning sa tong mga suki nga tigpaminaw dinhi sa 26 ka barangay sa Southern Mindanao Mission. Good morning and happy Friday. Happy Preparation Day kanatong tanan tungod kay
usa ni siya ka adlaw nga atong kining atong madayig ang Ginoo sa usa pa mga kapaglaom. Anaan na kita sa ikaunom nga adlaw sa Marso. Murag kanus-a lang to nag New Year mga kapaglaom, no? Then right now we are already almost the end of the first quarter. Kay ang first quarter na to March man taman. So pipila na lang kasi man ha, magsugod na po ng second quarter. Then mauna po dayon. And karon mga kapaglaom nang ato ang before kita maabot sa tong Bible verse, ako na yung gina-acknowledge ang ato ang presidente, ang ato ang executive secretary, ang ato ang treasurer, ang ato ang presidente walay lain si Elder Nildo Mamak. Kauban po ni Ma'am Joy Mamak sa iyang family din na get well soon, ma'am, and also to our executive secretary Pastor Enrile Yata, and to our treasurer Sir Aldrin Heramil. And yes mga kapaglaom, kitang sige gyud subaybay diri walay kining absent, no? Kabalo gyud mo nga kauban gyud mi ni kapaglaom abi karon. However, napay ginatawag na to nga not feeling well daw siya karon mga kapaglaom. So ang ato ang programa, ako ra gyud ninyong sa inyo pang nakita, ako ra gyud isa din niya, but however kita magapadayon sa tuwa nga programa. And una sa tanan kami nagapasalamat sa buhi nga Dios, no, nga kanunay gitagaan kitag maayo nga lawas, and also sa ato nga mga nagapaminaw din na good morning and happy Friday morning sa inyo ha. Ako din ginatimbaya ang ato nga mga field workers, ato nga mga directors, district workers, and also sa ato nga mga district pastors, no, dili man gyud ako may isa-isa kay di gyud ako ni ma-memorize mga kapaglaom, pasensya na lang gyud. And also kay pagsukad atong pagtunga sa SMM mga kapaglaom, na naman tay Picas Mission South Central, dili na nako figure out ang mga pastor sa una hinuon mga kapaglaom, mga maopoy pag-abot gyud ni memorize gyud ako na mga kapaglaom, gamay pa ko elementary. Karon nga tiguang na, di na nako ma-memorize ang mga district pastors nga kapaglaom tungod kay nagatubo, nagadaghan nato ang mga kaubanan or mga katrabaho dinhi as Southern Mindanao Mission. Ako din ginatimbaya po na itong mga district leaders, ang itong mga LE. No, ako din gina-encourage ang tanan kung gusto ka mo mag-join. Mag-join yun kita, dili gusto, mag-join kita mga kapaglaom sa ato ang mga literature ministry dinhi as Southern Mindanao Mission, and also sa ato ang mga missionaries, laymans nga nagapadayon sa pangita og mga students no, sulads, and also sa nga mga workers and staff dinhi sa office. Good morning and happy preparation day. Ang ato nga Bible verse karon mga kapaglaom, ayaw gyud ninyo lipat-lipati kay grabe kanindot, pero may ginato ni madunggan dinaas sa ato ang mga nagkalain-lain nga iglesia, no? Ang ato ang Bible verse karon makita kini sa 2 Corinthians or 2 nga Korinto, ikaduhang Korinto 4:18. Ingon pa dinhi while we do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Wow, grabe kanindot mga kapaglaom, no? Wala kita nagalantaw sa mga butang nga ato nga makita, but sa mga butang nga dili nato makita. For the things nga atong nga makita mga kapaglaom, usara daw ni ka temporary, but the things which are not seen, dili nato makita, are eternal. Muna ginato temporary things and eternal things. Mora gining duha ka distinction ani mga kapaglaom. Ang kini nga bersikulo nagatawag sa mga tumutuo ni Kristo mga kapaglaom to develop kini bitawng eternal vision. Unsa man ning eternal vision? Kaning makita lang nato kining mga kining panglangit nun nga mga butang nga magdugay gyud mga kapaglaom. Kay for example sa mga temporary things mga kapaglaom, ako tamong example, no? Kini atong mga struggles, ato ang mga
pressure sa eskwela, sa unsa pa man trabaho, mga disappointment we see around, ato ni makita around us mga kapaglaom, feel natong mabati nga powerfulness law because ato ning makita gyud, they are visible and immediate. Kung ato anang makita gyud presente sa ato ang mga kinabuhi kaning kining struggles mga kapaglaom, yes, I'm sorry, ato ang mga pressures and disappointments. Pero si Apostol Pablo mga kapaglaom nagapahinumdum ka na to that what we see is only temporary. Temporary ra gyud ni kini atong mga sinati dinhi sa kalibutan. Circumstances change, suffering passes, and earthly achievements fade. Kini ato ang mga suffering karon mga kapaglaom, ang ato ang mga achievements, ang earthly achievements mo fade ra gyud ni siya madugay. Busa nga ato nga pagtuo mga kapaglaom sa Ginoo, ato nga faith naga-shift sa ato nga focus dinaa sa ato ang Ginoo. Instead nga kita mulantaw or of being controlled by what is visible, sa ato lang makita dinhi mga kapaglaom sa kalibutan. Puro problema ra gyud atong makita dinhi kung ato ang tutukan gyud ang kalibutan. This is not a perfect world mga kapaglaom. Busa nga ato ang kining atong makita usahay puro na lang trials, kahadlok, even success. We fix our attention on what is unseen mga kapaglaom. That's why nga ato yung i-fix our attention on what is unseen mga kapaglaom. And we fix, God's promises, His kingdom, and the eternal life secured through Christ. Muning mga butang nga unseen na to, dili na to makita mga kapaglaom, pero atong mabati. That's why ako pang na-mention ni sa mga past live na to, no, nga kinibitang let us look at the lens of kinibitang in a positive ba nga makita nato ni kining mga unseen things tagaantag pinaagi sa gahom sa Ginoo, no, atong makita nga kaning mga eternal nga mga butang. Circumstances change, suffering passes, and eternal achievements fade. Pero kung atong i-fix ang atong attention on what is unseen mga kapaglaom, kining God's promises, ihang mga saad sa Biblia, especially sa mag-take sa mga medtech licensure examinations karon, no, and also sa mga upcoming licensure sa PLE, sa mga teachers, and unsa pa mga licensure examinations. Through God's promises sa ato ang atawhanon mga kapaglaom, God's kanibitang visible things na to, kaning kahadlok, kaning kabalaka, it is normal. Pero Paul reminds us nga i-fix na to atong attention dinaa sa mga butang nga mga eternal or hangtod sa hangtod. For example, kanibitang mga saad. Yes, God is already told us we are already victorious. We should do our part. Kay God is faithful gyud sa ato mga kapaglaom. Usahay dili lang nato mabuhat ang ato ang part. We are unfaithful. When we say unfaithful, the same with the Israelites. Na nagani tay Ginoo, the one and only true God, mangita pagyuglain, no? And the same with us. We should be faithful more din na sa Ginoo. His kingdom and the eternal life secured through Christ. Kung ato ang mga mata mga kapaglaom are set on eternity, present difficulties mga kapaglaom no longer define our hope. They become part of a larger story. God is working out for His glory and our salvation. What is unseen now will one day be fully revealed, and it will last forever mga kapaglaom, no? Ato na lang ma-realize mga kapaglaom when we focus on eternal things, laying treasures in heaven, not laying treasures po dili lang dinhi sa kalibutan, but also laying treasures in heavens, focusing our attention to those unseen things, no? God's promises, God's kingdom, God's heavenly reward mga kapaglaom will hatag sa tua when the time comes mga kapaglaom. Ato nga verse nagapainumdum ka nato in 2 Corinthians 4 verse 18. While we do not look at the things which are seen, but the things which are not seen. For the things which are seen are temporary,
but the things which are not seen are eternal. Ato lang na-explain sa mga butang nga makita ug mga butang nga dili makita, no? Mo ni ginatawag nato nga temporary things kaning makita nato dinhi sa kalibutan, nga mga problema, mga kasakit, and uban pa. But the eternal things kani bitang mga langit nung butang, mo ni ato ang makita dito sa langit puhon, which is we lay treasures in heaven. And simple takeaway na to kapag laom karon before kita mag-proceed. Live today with eternity in view. No, grabe kanindot magkapaglaom. Kita samtang kita nagakinabuhi nining kalibutan na live today nga nay paglantaw sa eternity. What lasts forever is worth focusing on more than what only lasts for a moment. We are just passing through in this world, mga kapaglaom. We are not staying here. Ang ato ang tumong langit, and we should see or we should focus more on our attention dinha sa mga butang nga eternal, dili lang sa mga temporaryo nga mga butang dinhi sa kalibutan. No? Sa may mga temporary things na nga mabatnan dinhi sa kalibutan, mga kapaglaom, kwarta, wealth, and uban pa. Usa pa bitaw, mga kapaglaom, no? Na ako'y nabasa nga quote na nag-ingon, the greatest enemy of best is good, mga kapaglaom. So, Satan is trying to give us the good things on earth. Pero isa ra akong maingon, mga kapaglaom, God is willing to give the best for us. We should focus more on that eternal things than temporary things, mga kapaglaom. And right now, ang oras na to is 6:50 in the morning. And hinaot nga ato ang Bible verse karon, mag-enlighten ka na to, maghahatag o bag-o nga paglantaw samtang kita magasugod niini nga adlaw, and magatapos niini ato nga simana nga naay paglaom, naay ginakuptan nga pagtuo, paglaom o kalipay dinha sa atong buhi nga Dios. Samtang kita magapadayon, mga kapaglaom, akong ginahangyo ang tanan nga kita mag-post anay sa ito nga mga ginabuhat, sa ito nga mga ginakabisihan. Kung naman kita drive, ayaw lang magpiyong, mga kapaglaom. Minaw lang mo, kay kung ga-drive mo niya, minaw mo nga magpiyong mo, di mo kita sa dalan ni. Ito lang ning minaw na lang to sa mga pag-ampo na to dinhi, mga kapaglaom. Kung na may mga gusto'y paampo, later sa takna sa alas 7, pwede gayud ninyo ihatag, mga kapaglaom. And right now, mga kapaglaom, let us pause for a moment alang sa to nga opening prayer. Magpabilin mo, mga kapaglaom, ayaw maghawa, especially sa to ang pagtimbaya karon na kabuntagon. Diyos na mong agamhanan sa tanan nga nagahawid sa mong kinabuhi. Ginoo, akong ginampo ni mga kaming proteksyonan sa matag adlaw na mga panaw. Tabangi kami nga among makita ang mga butang nga eternal, dili lang kining mga temporaryo nga butang dinhi sa kalibutan. Ginoo, amo kining biyaan. Dili kini madala namo sa among kamatayon ug sa pag-adto diha sa langit, kundi among kinaiya lamang among madala o ma-present din na sa mong buhi nga Diyos. Ginoo, samtang kami magapadayon sa muang programa karon nakabuntagon, akong ginampo ang mga tigpaminaw nga mahimo sila pod nga ma-blessed, mapanalanginan, ug mahimo pod sila pinagi sa ilang naminaw, ilang ma-share sa uban ang mga pulong nga ilang nadunggan karon, especially sa mga tao nga wala pa gayud nakadungog kanimo. Ginoo, akong ginampo ang mga listeners karon, ang mga tigpaminaw nga wala pa nakadungog sa imong gugma, nga ilang mabati karon ug sila magadawat sa imuha sa ilahang kinabuhi ug ilang makita nga ang kalibutan dili angay puy-an,
Busa kami nagapaningkamot, pinagi sa mong tabang. Through our faith diha kanimo Ginoo, kami maluwas ug magaubanan ng langit ng pulay-anan nga imong gihatag kanamo. Ginoo, daghang salamat sa mga sakripisyo sa imong gibuhat alang kanamo. Kami nagapasalamat, kami nalipay tungod kay doon na kami amahan nga nagalantaw, nagauban kanamo matag adlaw, matag pitik sa orasan. Ginoo, kini akong mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Hope Channel, Southern Mindanao. Matag mo sa dunay palasano, kansang nagabukod sa panahon. Luyo sa kanaghan, sa buluhaton, tawag sa Diyos ang laitang unahon. Balantay sa kanerong magahiya, Diyos nangitan sa tanang iya. Tao paminaw, talento gamita, mag-ibon pag-usok sa buhat niya. Babae o lalaki, itawag kita, matambok o maniwang, ipili ka niya. May pares o wala ka, dayon ng yuda, iusa sa pagtawa, buhat ka puso na. Sa ibalayo ng pagpaambing, sa mga taong naapa sa kanitnit, arong di paninglan sa ulahing panahon. Diyos manguta na asa ang imong panun. Babae yung lalaki, gitawag kita, matambok o maniwang, ipili ka niya. May pares o wala pa, dayon lang yuda, giusa sa pagtawa. Babae o lalaki, gitawag kita, matambok o maniwang, ipili ka niya. May pares o wala pa, dayon lang yuda, giusa sa pagtawa. Buhat na puso na. Yes, we are back mga kapaglaom. Daghang salamat sa pagpabilin nga pag-uban ka namo karon nga kabuntagon. And yes mga kapaglaom, mga to ang oras is 6:57 in the morning. And before ko magatimbaya sa ta nga mga live viewers karon no, kami nagpasalamat sa inyong kanunayon nga pagsuportahan ninyo atong programa, especially sa to ang mga live viewers no. Dinhi si R. Christian Roda, ana siya mga kapaglaom. Happy midweek daw. Good morning and hello po mga kapaglaom and happy Friday. Automatic ni ang comment mga kapaglaom no. Copy paste diretso ba? Murag inana no. Inana ka automatic ato ang kapaglaom Art Christian Roda. Ug kami nagapasalamat niana. Good morning and hello po mga kapaglaom and happy Friday morning everyone on Mayong Buntag, Southern Mindanao, and happy watching and greetings from Noveleta, Cavite, and happy preparation day everyone. Yes, daghang salamat po. Good morning and happy Friday dinha our Christian. Kauban pod sa to ang kapaglaom Mercy Delphine. Good morning good morning Pastor Mark, and to all happy preparation day. Yes, no, good morning. Dinha sa to ang mga nagapaminaw sa to ang radio. Si Mercy Delphine, si kapaglaom Mercy, siya mayong buntag daw. Good morning sa inyong tanan. Napod si kapaglaom RJ, mayong buntag kapaglaom. Happy preparation day watching from Tupi. Di ba? Ignan ta mga kapaglaom. Maayo lagi ang buntag. Sahay mga sa may maayo sa buntag. Dakan kay maayo sa buntag mga kapaglaom.
Usa na karason, God's mercies are new every day. O, di ba? Usa na siya ka mga rason mga kapaglaom nga kung napakyas tagahapon, napatay panahon nga mga pasaylo sa Ginoo because God's mercies are new every day. Nana sa Bible mga kapaglaom. Ruthie Gumata, good morning. Ana siya kapaglaom Ruthie, good morning daw mga kapaglaom. Yes do, good morning po kapaglaom. Sa imuhang pag-join ini, paglantaw, and also sa to ang mga live viewers sa Facebook o sa YouTube, good morning sa inyo ha. Thank you very much sa inyo nga pagpabilin. And ato apo di timbaya ang ato ang madasigon nga kanunay lantaw nagapaminaw dinhi sa to ang programa. Walay lain si kapaglaom Duydoy Pino Eldin. Kuyaw kayong pangalan mga kapaglaom. Naglibog ko kung ang Duydoy apelyido ba ni siya or pangalan. Pero yung importante nga hatay higala natay amigo nga sama ni Elder Duydoy. No, ako din ginatimbaya ang Emmanuel Church. Kauban pod sa iha nga mga membro dito ang si Ate Susan nga nag-birthday atong Wednesday. Good morning pod dinaapod sa mga kapaglaom nato dinaa sa Emmanuel Church, no? Sa distrito ni Pastor Kevin sa Polo man siguro na ang mga kapaglaom, di gyud ako ma-memorize tanan. Pero akong ginatibaya, no, si Pastor Kevin Villanueva nga usa nato ka district pastor dinaa. Di gyud ako na siya malimtan mga kapaglaom tungod kay siya man akong district pastor dinaa sa iya nga district na under man ko na niya nga district dire man ko sa Country Garden. So di gyud ako na siya malimtan basi matingala mo nga nganong siya permi akong ma-mention. Ay syempre unay man permi mga kapaglaom, makita man permi dito. And yes mga kapaglaom, ang oras na to is 7 o'clock in the morning and we are asking for your prayer request, mga hangyo din na sa Ginoo. And karon mga kapaglaom, ato ang i-pause for a moment alang sa ato ang 7-7 prayer kung naman tagalakaw, nagapaminaw, naga-jogging, nagaato sa atong trabahoan, nasa tricycle, no, may buntag po dira sa mga pasahero sa mga tricycle driver, no? No, good morning. Time now is 7 o'clock. The Seventh-day Adventist Church would like to invite you to please join us in a moment of prayer. Magampo kita.
Amahan namo nga balaan nga Dios, nagapasalamat kami kanimo karong adlaw tungod sa imong gugma, grasya ug pag-atiman sa among kinabuhi. Imo kaming gipukaw sa among katulogon nga kami nakatrabaho karon nga kabuntagon. Salamat sa matag panalangin nga imong gihatag kanamo matag adlaw, Ginoo. Ginoo, among gidala kanimo karon ang tanan nga mag-take sa MTLE o sa Medtech Licensure Examination, Ginoo, ug sa Physician Licensure Examination karon nga bulan. Ginoo, akong ginaampo samtang sila take sa exam ang MTLE, ang mga Medtech karon nga adlaw. Imo silang tagag peace of mind, kalipay ug pagtuo diha kanimo nga madaogon sila. Pinaagi sa imong kabubuton silang kinabuhi, Ginoo. Sila makabaton niini nga kadaugan sa pagpasar niini ug kini makatabang sa ilang nga pag-serbisyo diha sa katawhan. Kaya ako pong ginaampo ang mga namutake sa Physician Licensure Examination karon nga bulan, March 23 and 24 o March 30 and 31. Ginoo, sila naga-prepare karon. Hinaot nga imo silang ubanan kanunay, Ginoo. Tagai sila kaalam gikan diha kanimo, pinaagi sa imong balang espiritu, mas mawiden ang ilang nga hunahuna ug ilang mahinumduman, masulod silang hunahuna ang ilang tanan gina-review, Ginoo. Ako pong ginaampo, Ginoo, ang mga nagatake sa uban pa nga mga licensure examination, Ginoo. Dagang salamat sa mga pag-uban kanila. Ikaw ang nasayod sa ilang pagpangandam, Ginoo, sa ilang kakapoy ug sa ilang kahadlok. Among ginahangyo nga imong punon ang ilang hunahuna sa kaalam ug kahayag sa paghunahuna. Tabangi sila nga mahinumduman ang tanan nilang gitun-an ug hatagi sila og kalinaw sa ilang kasing-kasing. Ginoo, kupti ang ilang hunahuna aron dili sila mabalaka o mahadlok, apan magasalig lamang sa imong gahom. Hinaot nga ang ilang paningkamot mapanalanginan ug ang resulta mahimong usa ka panalangin, dili lamang alang sa ilang kaugalingon kundi alang usab sa ilang pamilya ug sa mga tawo nga ilang pag-aalagaran sa umaabot. Nagaampo usab kami nga imong hatagan sila og kusog sa lawas, kalinaw sa hunahuna ug paglaom sa kasing-kasing. Hinaot nga sa tanan nilang buhaton, Ginoo, makita ang imong giya og presensya. Ginoo, ako pong ginaampo sa pinasahi ang mga kaigsuunan, mga kapaglaom namo nga naminaw nga naay ginabati nga sakit sa ilahang mga kalawasan, Ginoo. Akong ginaampo na pinaagi sa mga moderno nga mga tambal, kini nga mga tambal magatabang kanila, Ginoo, nga maayo ang ilahang mga ginabati ug sa ilahang nga mga kasakitan sa kalawasan, Ginoo. Ibalik ang kahimsog, ibalik ang maanindot nga panglawas, Ginoo. Hinaot nga kini makatabang kanila, especially kang Sister Edna Tamanal sa De La Serna family. And also, Lord, ako pong ginaampo si Ma'am Joy nga imo silang ayuhon. And Ginoo, ako pong ginaampo nga imuhang panalanginan ang tanan nga wala na ko na-mention, Ginoo. Kung naamon sila karon sa ospital, sila mga panimalay or asa man sila recover sa ilahang nga mga balatian, Ginoo, imo silang ayuhon. Ginoo, kini tanan na among ginapangayo uban sa pagtuo, pagpasalamat sa imong ngalan, kini akong mga pag-ampo ginalauman, ginatuuhan, Ginoo, nga imong pagkatubagon sa ngalan ni Jesus. Amen.
Morning pod sa to ang mga suki nga tigpaminaw dinhi sa Mayong Buntag, Southern Mindanao. And yes, mga kapaglaw, mga oras na to is alas 7:08, mahuman kita alas 7:30. But before that, mga kapaglaw, ayaw sa mughawa, pagpabilin, magpaminaw tag dinhi sa tong programa sa 95.3 FM General Santos City, no? DXIC. And sa to ang mga followers din good morning. Happy Preparation Day. Basig nagatulog pa ning uban, nagapahulay tungod kay usa na pod kini ka panahon nga kita makapahulay sa tong kahago sa tibuok semana. Wa panahon man ang semana mga kapaglaom, pero ang kakapoy murag murag nagtapok na. Lunes pa lang kapoy nagyapon mga kapaglaom. No, karong Monday. But also, we are happy sa inyo nga pagpaminaw karon. Ako ang mga ginatimbaya at ang mga followers at ang mga commenters sina nga kanunay automatic murag robot mga kapaglaom, no? Wala gyud paltos wa taga-adlaw na gyud. Daghang salamat gyud sa inyo nga pag-uban. Especially sa to nga mga live viewers, no? Sa to nga mga teachers. Wala man ko nasayod aning mga unsa pa may mga eskwelahan diri sa Jensan mga kapaglaom. Dili man ko laswito. Pero akong nabalan ra gyud mga kapaglaom dinhi sa Kalumpang, sa Atis, sa Paman, sa Banga, sa Pulumulok, diri sa Pulumulok East ug dito sa Peace mga kapaglaom. And also sa Akmunan nga mga teachers na to, I don't know asa pa uban nga mga eskwelahan sa Esperanza. I don't know kung under pa ba na sa SMM. Sa akong nahinumduman, maora gyud mga kapaglaom, no? Sa atong mga teachers, sa tanan natong teachers sa SMM, ana na mga kapaglaom. Sa tanang teachers na to sa Southern Mindanao Mission, no? Good morning. Salamat sa inyo nga paningkamot, sa inyo nga pagbuhat sa lesson plan alang para alang sa mga kabataan nga usay dili pa maminaw, no? Usay mo absent pa gyud. But we are happy sa inyo nga mga sacrifice. I mean, we are grateful, not happy. We are grateful sa inyo nga mga sacrifices, especially sa tanga mga teachers, especially pod sa akong mga maestro, professor sina sa MVC, si Doc Espero sa to nga din sa uban pod sa to ang formerly chairperson na to, no, si Pastor Sumatra, to ng VPSA karon sa MVC. Daghang salamat sa inyo nga pag tudlo sa paggiya kanamo, especially sa mo ang batch mga kapaglaom. Kauban si Sir Aizar Montero, si Pastor Bastillada, si Pastor Nadado, si Pastor Roterson Almosera. And sa ako nga ginalook up nga teacher mga kapaglaom nga tuwa na gyud sa Canada karon, si Sir Crisel, Pastor Crisel Leo Garilva. No, good morning sir, dina sa Canada, basig hapon na siguro dina I don't know, basig gabi kay bali-bali man ang oras. Ato pong mga students, no. God bless sa mga students na to, especially sa MSU diri sa NDDU, sa Holy Trinity, and sa Ramon, sa tanan nga mga eskwelahan dinhi sa Southern Mindanao Mission, or especially dinhi sa General Santos City. Good morning sa MSU, sa S-Days, no. God bless sa inyong ministry, especially sa inyong outreach dito sa Green Valley. And sa ato nga mga workers, no, sa nagkalain-lain nga kumpanya, mga trabahante, mga tricycle drivers, no. Good morning, especially ni Elder, nakalimot ko, but anyway, sa kaning nagapaminaw karon, no, kanang nagalingkod, kung kusog kay ng radyo din sa samtang ka mo nagasakay sa tricycle, hinaot nga safe ka mo. And happy Preparation Day sa inyo, happy Friday sa inyo. Half day ra gyud siguro mo, no, kay Biyernes naman. But anyways mga kapaglaom, ako dahil ginapasalamatan po ang ato ang mga sponsors, no. Si Mr. and Mrs. Alan Juliano, Herbert Tamoni, Mr. and Mrs. Toto Cadava, Mr. and Mrs. Ed Mackenzie, Winnie Abella, Emmanuel Visido sa Ulda, Mr. and Mrs. Budok Lubaton, Randy Esparagosa, Jim Torferolino, Arnold Emnase, George Hinson, Raul Villarin, Boboy Bruce, Edilio Montero, and Mr. and Mrs. Buds Floro. Daghang salamat sa ta mga sponsors. And kauban po diri si Dr. and Doktora Coy B. Fernandez, Dr. J. Garcia, June Garcia, Rogelio Numos, and Dr. Nadine Villarin. Amo niya nga mga doctors, mga kapaglaom. And also sa ta nga mga attorneys, no, especially Judge Chalmer, kauban po ni Attorney Darlene
Hilben Nakiamko, Min Velez Gulyi, Kin Steve Manabi Bitoon, Umar Hinita, Chaim Maro Katayok, Nikki Katoliko, Ed Salim, Joel Ibanez, at Attorney Fritz Tagalogin. Manyatang mga attorneys mga kapaglaom. And sa to nga mga pastors, Zaldi Dimagnaong, binawag Zaldi ko. Mali day, Zaldi Dimagnaong, Jonathan Hemoros, Pastor Dante Dabukol, Pastor Roxy Pido, Pastor Shibon Boscato, Pastor Wilson Katoliko, and Pastor and Mrs. Heavenly Peace Patricio. Dagang salamat sa inyo nga mga pagsuporta. Uban pod kang Sir Bing, kang Sir Rowen, kang Sir Nilo, Sir Dave, Sir FF Montero, kang Ma'am Sweet Sweet Vega, Ma'am Joy Himoros, Ma'am Elsie Villarin, Ma'am Hinem Faros Lubay Miral, Ma'am Charity, Ma'am Gigi, si Doc Gigi Pontong, and also kang Miss Marilyn Gumahad, Miss Grace Texon, Miss Gina Tagalugin, Mrs. Lorna Vega, and also kang Mr. Reynaldo Estrera. Kauban pod kang Kagawad Ramon Melieza, good morning, and kang Engineer and Mrs. Arnold Sagusay, kang Engineer Sem Katayok, Engineer Jun De La Peña, and Engineer De La Cruz, Engineer Karamihan, and sa 3F Apparel Tailoring, good morning, and thank you very much sa inyong pagsuporta, sa inyong mga panalangin nga gi-share din sa Hope Channel. Ang Diyos magabalos kaninyo sa inyong kaayo sa inyo nga mga panalangin. And Diyos mga kapaglaom, ako po din ginagreet ang nag-birthday karon, especially sa ato ang mga workers sa SMM. Ako din gina-greet og happy birthday, belated happy birthday si Elder or Kuya, our brother kapaglaom Edgar Balbero. No, good morning and happy birthday, belated happy birthday. For the Lord is good. Ingon pa sa Psalm 100 verse 5 mga kapaglaom, for the Lord is good and His love endures forever. His faithfulness continues through all generations. No, and also mga kapaglaom, ako po din gina-greet og happy birthday ang kining atong mga kapaglaom dinhi sa Southern Mindanao Mission, no? Kauban si Pastor Enrile yata, PS birthday Pastor. Ihang birthday gahapon mga kapaglaom. Sa iyahang celebrar sa iyahang birthday mga kapaglaom, matong gina-greet belated happy birthday Pastor Enrile yata, and also kang Pastor Rial Ambrosio, no? And sa uban pa nga nag-birthday, belated happy birthday mga kapaglaom. And yes, right now ako ding basahon inyong mga comments kung namo yung gi-comments mga kapaglaom. Ato nang pagbasahon. And I think wala man, so kami gapon pasalamat, especially kang Makmak, no, nga nagapaminaw, Makmak nga Makiputin dina sa Barangay Apupong, sa Sinawal area. Good morning and happy Friday. And also sa Hepte family kang Auntie Rodalyn, and also sa iyang husband, good morning and happy Friday. Kita taon niya Biyernes sa gabi dito sa Country Garden Seventh-day Adventist Church. We are happy. We are grateful sa inyong kaayo and sa tang mga suking ating paminaw dinha sa Tumblr nga kanunay nagapaandar sila nga radyo, and also dinhi sa to ang mga kaubanan dinhi sa SMM, sa to ang mga Adventist Digital volunteers, kauban pod sa to ang mga missionaries and mga Hope Channel crew, no? Kauban diri si Sir Roy, napod si Kuya si Sir nga ato nga technical karon, no? Si Kuya Jerry, Sir Jerry nga kanunay nagauban ka nato matag buntag, mao gini kong kauban dinhi, kauban po ni Sir Roy sa ato ang technical team karon. Ako pa din ginatimbaya ang ato ang volunteer, no, si Jimmy Man, ato ang kapaglaom, napod si Laika Chenza, napod si Carlo Baita, napod si kapaglaom Gigi, napod si
Digiboy Makala naapod sa uban pa nga mga kapaglaom, si Sirin, si Abby, and uban pa sa to nga mga kapaglaom. No, good morning. And also kang Elder na to diri sa channel. Si Elder Kuan Belsan. No, good morning. Ako po din ginatimbaya ang ato nga mga kapaglaom din sa Country Garden, no, ang Peñafiel family, ang Seporos family, ang Bruce, and also mga kapaglaom, dili na ko kalimtan ang ato nga mga elder din na atong mga sponsors din na sa Country Garden, ang Puntong family ug ang Abelia family, ang Gregory family, Gleo family, Guerra, Mancinero, Abelia, Puntong, Bruce, Rada, ang Pakalang family, sila Auntie Juvie, kawan po siya si Ate Precious nga naga-work, and also si hang mga pamilya, kawan po si Sir Asher din na sa Atis, ang Balbero family, si Tatay, si Nanay, good morning, kawan po sa Domingo family, dara si Bea, kawan siya nga mother, no, kapaglaom nato din na si Auntie, and also si ang Hefte family, ang Cantones, Canonigo, Midillo, kauban po si Richelin, kauban siya nga, Richelin na may noon, si Richel, mga kapaglaom, no? Si Richel Midillo, kauban siya nga sweetheart, nga nasa Mindanao Medical Center sa MMC or sa Baptist Hospital, nga itong ginatawag usahay mga kapaglaom. Si Henrik Hinson, good morning din na sa mga nurses, sa itong mga medtechs, nga nasa laboratory, and sa tang mga kaubanan din na sa MMC. No, good morning and happy Friday din na, especially kang Ronron, mapadayon sa pagkadasig sa bisita sa matag rooms, no, or sa ER man siguro ni siya. At anyways mga kapaglaom, ako po nang ginatimbaya ang Rabadon family, ang Sinahunan, si Nanay Sinahunan, no, nga grabe kadasig, kauban po sa Costas family, ang Rabadon family, kauban po si Saporas and De La Fuente family, ang Perales family, sa dako-dako gid nga pamilya din na sa Purok Perales, kaya bigay na kong ilahaning Purok Perales mga kapaglaom. But also si ang Ambino family, ang Pasco family, Guliman, Makilang, si Ryan nga Makilang nga na din na sa city, no, kauban siyang ginikanan nga nasa barangay Sinawal sa Kabway dapit mga kapaglaom. Good morning din ha kaninyo. Napod ang Tamanal family, ang Ibaw sisters and brothers, no, ang family nila ha, good morning. Siblings, ang Ibaw siblings, Gamolo family, ang Zulina family, ang Pasco family, and all nabalik naman din ang Ortiz family, kapaglaom Jerome, kauban pod si kuya, no, kuya ni Jerome, no, diri pod sa Near 7 ang Rodrigo family, si Roniel, si Camille, si Nicole, no. Good morning and happy Friday kaninyong tanan. Ang oras na to mga kapaglaom is 7:21 in the morning, and wala may expected nga ulan karon mga kapaglaom, pero kalit-kalit lang man usahay mo ulan, usahay sobra pod kainit. Ang ato nga mga nilabhan mga kapaglaom, kaging kayo tungod sa atong kainit din sa Johnson, but wala gayud nay problema tungod kay aron mauga dayon nga ato nga mga nilaban. And right now mga kapaglaom, ako na yung ginag-greet ang ato ang mga kapaglaom nga naminaw karon dira sa radio, no, diri sa Lagaw, dinhi sa Katanggawan, sa Alabel, diri sa Glan, diri sa Balot Island mga kapaglaom. Good morning din sa mga taga Balot. Hinaot nga kamo okay ang inyong kahintang inyong panginabuhian, pangisda man, lubi, or unsa man, hinaot nga kamo panalanginan pa sa Dios, no. Kanunay gyud ni sila nagapaminaw dinhi ang mga kapaglaom, no. Greetings dinaa from Hope Channel sa Balot Island, and diri sa Tibok Barangay sa General Santos City, diri pod sa Pulumulok, Tupi, Marbel, abot pa na dito sa North Cotabato, no, sa Pigkawayan, sa Umadli family, kang Luzel dira sa Ayas, good morning. And before kita mag-ampo mga kapaglaom, ako lang ginagreet ng akong family, si Nobel Gay T. Gomez, si Nobelin T. Gomez din sa Davao City. They are currently reviewing alang sa PLE mga kapaglaom.
we are asking for your prayers, no? More prayers, more power. And also sa to ang mga uban pa nga mga kapaglaom nga mag-take og physician licensure examination karon nga buntag, karon nga bulan mga kapaglaom, March 23, 24 and 30 and 31. 4 days ni mga kapaglaom, and in between na ay mga 1 week nga kuan. Murag, I don't know sa tawagan na nila, rest day siguro kay ma-burn out siguro sila sa exam mga kapaglaom. But anyways, I don't know kung unsa na ilang style, but we are praying for them. Especially sa tanga mga newly doctors pohon. Atwag yun ang i-claim mga kapaglaom. And also sa kang mga relatives, no? There is Tubiala, sa kang mga cousins sa Cagayan, sa Dumingag, sa Dapitan, sa Cagayan, diri pod sa Tupi. And also sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Visayas, sa Palawan, diniya pod sa Bacolod, dara sa Bacolod Sanitarium or Bacolod Adventist Hospital. Good morning din na sa ilaha, sa Tolentino family, sa Gomez family. Ako po na yung ginatimbaya diri sa Upper Cleanan, si Cholo Pontrias, ako ang mga amigo, no? Si Cholo, ako ang best friend, ako apod nga amigo dini sa professor na to sa MVC karon, one of the youngest professors. Ako nga batch, si Jeff Sugi. Kauban pod si Mark Enrique, usa na to ka church pastor din na sa Pagadian. Si Ker Basarte, ang among first nga maminyo sa mga grupo mga kapaglaom, no? Congratulations kang Ker Basarte, usa pod siya ka Hope Channel crew before dito sa Cagayan, and right now he is a pastor. I don't know asa na siya karon, dira sa Davao, Davao, no, dira sa may Digos banda, diri pod sa Digos, diri sa Davao. Ako ang cousin din na si Mark Van Gomez. Good morning. And padayon si mo pag-eskwela din na sa SPAC, ato ang mga students din na sa SPAC, no? Good morning and happy Friday kaninyong tanan. God bless sa inyo nga literature ministry karon, especially sa mga first year, no? Dara pod sa mga second year, third year, fourth years, padayon lang kita. And also uban pa nato nga mga higala din ha sa SPAC, ato nga mga teachers. Ako din ginatambya si Sir Don Leo Garilva, ang akong suod pod nga friend, amigo, higala o gina-look up nga mga tawo nga kadula po nako nganong friend may mga kapaglaom tungod kay gadula man mig football. Kung namoy mga kailang nga gadulag football mga kapaglaom, soccer dinhi sa Jensan, pwede ko ninyo kay exercise man na mga kapaglaom. Kung natay kaila, no, gusto gid kay kumudula na dugay na gid ko, wala na kadula og football mga kapaglaom or soccer. But right now kami nagapasalamat sa inyo mga kapaglaom. Ang oras na to is 7:26 in the morning. Dili na gid kini mapungan ang oras, gadagan man gid ni siya, di gid ni siya papugong mga kapaglaom. But right now, before we end mga kapaglaom, akong ginahangyo nga kita magaampo alang sa to ang closing prayer. Let us pause for a moment alang sa to ang pagtapos nini nga programa. Our gracious Heavenly Father, Lord, we thank you for this wonderful morning that you have given to us. As we end this program, akong ginampo Ginoo, ng imong panalanginan ng matag usa kanamo sa mga pulong nga among nadunggan, nga among paglantaw, ma-focus din ha sa eternal nga mga butang, mga langitnon nga butang, dili ining mga temporaryo nga mga butang nga among makita o among masinati dinhi sa kalibutan. Kay bisan nga among kalibutan dili gayud ni eternal, temporary lang anay kini nga among pagapuy-an, samtang kami nagahulat sa imong ikaduha nga pagbalik ug kami magauban diha kanimo sa imong langitnon nga puloy-anan. Ginoo, tabangi kami nga makadawat niya ng ulahi nga ulan, dili lang kami ma-focus niya ng second coming tungod kay kinaimong pag-abot, maabot gayud kana sa moang panahon pohon. And Ginoo, tabangi kami nga kami makapangayo og pasaylo diha kanimo samtang dili kami maabtan anang close probation. Akong ginampo Ginoo nga imo kaming pasayloon sa mga kalapasan. Akong ginampo pod among mga kapaglaom, mga kahigalaan nga nakadawat na sa imong nga pulong nga sila nibiya nini. Akong ginampo nga imo silang pagatawgon ug pabalikon Ginoo samtang naapay panahon. Ginoo, akong ginampo pod ang mga kapaglaom namo nga nagapaminaw karon, especially sa mga radio listeners sa nakalanlain nga mga lugar dinhi sa Southern Mindanao.
sa Lake Cebu, Tupi, Pulumulok, and sa uban pa nga mga distrito, sa Malungon, Ginoo, sa Alabel, Katanggawan, and sa mga matag barangay dinhi sa Jensan. Ginoo, kini samtang kami magpadayon sa mo ang kining adlaw kung ginampo ang imong protection ug balang anghel magauban kanamo. Samtang kami magatapos ining programa, akong ginaampo nga kining tanan nga imong gihatag nga mga saad among gina-claim nga imong pagatubagon sa ngalan sa among Dios nga nagapaminaw og buhi. Amen. Yes mga kapaglaom, dagang salamat sa inyo nga pag-uban kanako dinhiya sa Mayong Buntag Southern Mindanao, dinhiya sa ato nga programa sa Mayong Buntag Southern Mindanao. Mao kani atong programa sulod sa usa ka oras 6:30 to 7:30. And before kita magtapos nini mga kapaglaom, ako din gina-acknowledge kanunay ang ato ang father of all volunteers, no? Ato ang communication director and station manager Pastor Elmer Romano, and also sa ato ang assistant manager Sergio Carlo Lagra, and also sa ato ang program director Ma'am Bing Nazareth. Kung wala ni sila mga kapaglaom, dili gayud kini ma-materialize or dili gayud kayo ni ma-organize ang ato ang mga programs and sa ato ang mga maanindot nga mga programa sa inyo pang makita din sa screen sa Facebook nato mga kapaglaom, Facebook Live. Adon na kita mga lain-lain nga mga programa din and alang sa mga bata, sa financial, physical, espirituhanon, kumpleto na mga kapaglaom. And kana makatabang na sa tuang nga pag kinabuhi as Kristohanon. Kita mga lumulupyo man ta sa langit mga kapaglaom. We are just passing through niining kalibutan ato pong ipakita ang unsay kinaiya nga sa mga tawo gikan dito sa langit. And yes mga kapaglaom, kini ang inyong ubos ng higala sa kahanginan na kapaglaom Pastor Mark nga nagaingon, be consistent and be faithful. Makita na sabta ugma puhon mga kapaglaom Lunes 6:30 to 7:30. Dinhi lang sa tong programa Mayong Buntag Southern Mindanao. Be a person of hope mga kapaglaom.